kabalo ko kamo i-judge na po ko ninyo, inyo na po ko ninyo na kana si Rickmar karong adlaw nangawata pa siya manok. Swimming. Dong, unsa rasa dong? Kol? Unsa rasa ba? Alas 9:06. Ay hala, hapit naman ko malit. Salamat ha. Sige ka. Wala, Kol! Kol, sama? nabali man akong cellphone kanina. Ah, nabali. Yung sa man yung rasa jud. Alas 9:06. Oh, pareha lagi hapon kanina. Alas 9:06. Maura man lagi ako ni bali-bali yun eh. Alas 9:06. Bugo man kadong. Ora man jud na bali-bali yun, buang. Saan na, Magic? Unsa may gusto nimo dong kaya ako ipagawas ning box? Rabbit, Kol, rabbit. Rabbit. Ah sige, abrehing box. Hala na dyan ay rabbit. Hala, galing nga ako na po, Kol. Sige, unsa may mo gusto? Rabbit po na ko, Kol. Sige, abrehing box. Hala, wow, rabbit. Oh, di ba? Nay rabbit no. Mas tira ni mo, Kol, oy. Kol, ako po, rabbit po na ko. Ah sige. O kuha ning box, abrehing box, abrehe. Kini buhiong ko ni. Saan ni? Dili man na Mao rabbit. na imo ha. Unsa man na iya, Kol? Rabbit na? Saan mo ni? Buang man ning bata. Ano imo matong gilabay? Sa mga bata, gihatag ni mo rabbit, ako rugby. Sasoy magamit magyapon to nimo. Ikaw ana. Sa panglantan mas kuha. Bisan magamit yun niya. Kuha ng karton mo. Go am to rugby noon. Bumbuang mo tuwa to kan to rugby. Magamit to. Siya magamit ito. Gago. Sino? Ay gago. Grabe ka hangin diri sa mua. Nya daghan na ba kay glahing ang lubi kuyaw kay mga hagbong. Ay, Rikmar. Hoy, sama ka diha ay. Ikaw na ka? Mukalit ra ba kag kirik mapasmuhan pagkaon na dito. Unsa man sud anda? Sa pa man lain bulad. Mga bulod. Gahapon bulad, yung karon bulad. Ugma na pod bulad. Sige nagbulad. Das karte biya na sabaw dito. Sabaw sa? Ginamos. Nung saan ang tao nang masudan mo? Ha, kahilas biya. Unsa man gusto mo di ay? Manok. Manok paghilom dia. Pilian po kay kagsudan ng awa ka. Ah, bahala ka na eh. Samot ka kabuang. Hoy, Rikmar, ang manok. Ba? Ang manok sa imong papa nang tagakaglubi. Ang manok ni Papa na. Natagkakaglubi. Ho, natagakan ay. Ang Dito ay nagkirig-kirig na. sama mo na tanahon. Tiwasan na lang yung mo dito. Ano, makuha mo kung mo ihaw ato mo. Ay, kay ako ba tiglaw ato. Tigatiman atong manuka niya. Tagakaglubi. Halangan mo po ako, di mo kagwala mo ihaw ito. Sige ba, ikaw na ihaw ito. Sige na lang, ako na lang matiwas na to. Iwasan na lang ito, kay sayang po to. Ikaw, tiwasin dito ka. Sige, atuon sa ako dito sa may lubi. Patay, Sir Rikmar. Sasaya nga, kaya rin manuka ma. Gawa po ng garo. Huwag mo kung kitang manok, ipangipusan mo rin manok yung napitan. Lumabas ka na, naghihintay ako. Yun na, ari agyo. Yun na, lumabas. Yun na, hindi tataglayan na. Kumpiyansaha ano manok kay sir may isang nagsusuroy. Kabalong dagang kay kawatan karon. Bantayan ako na kanina duha man nakabuok. Ako isa na. Akong anak gahapon mas napaakan og tamubuan. Wala pa kailangan, trabaho na, Mads. Gilantan gyud siya Kana mas. si Rikmar nga bisan ka isa wag yun na siya napaakan og lamok. Wala ka pag sure mas oy. Daan pag anak niya ako bigyan nagbantay na niya. Wala gyud kadapo ana bisan isa ka lamok anak niya. Hala grabe imong pagbantay ni Rickmar Mads no? O, wala lagi na siya napaakan og lamok pero napaakan na siya bitin. Katong kubra ba? Wala ito na ako masupsop pero wala ra man po siya na unsa. Iro pod, napaakan ko na siya iro, murag ika-20 na siya napaakan. Hala ika-20 niya na hindi ka na siya Mads. Agi dala bitan ako sa ospital kay magpa-inject kanya kay naman po iro dito napaakan po ika-21 na napaakan. Mo di mo kalit
ta siya kirig, Mads. Ay, nakabantay po na ka? Uy, nakabantay, Mads. Murag panglanton ako, murag ninsaka na sa utok ang rabies na niya ba? Bantog ang naong ni Rickmar, Mads. Mura nag-iro. Dili ni ana gina yung naong daan mura na siya giro daan pag anak. Daan na nila pag anak, Mads. Kuyaw gyud ang rabies, Mads ay. Kuyaw gyud ang rabies, makatakot pag yun, Mads. Oh, nana na rabies iyang laway, Mads. Bantog baho kaya siya baba, Mads. Oh, marong bahaw kay baba kay na may rabies. Hala ka no, makatakot din ang laway ni Mads no. Oh, magkirig-kirig yung kagapin. Ay, hala ka, Mads. Salagputan ko siyang Buang-buang laway, ka Mads. ay mangamong mangkang amawa ka. Apo, ako mabili ni mo. Kinilang yung 5 hektarya nga yuta. La, salamat kayo, anila. Paniya imong manghod. Dudong, ali. Dudong, imo apo ning 5 hektarya nga yuta po no. Salamat Sa anila. mamailang apo na ko na dere. Ikaw na. Ay. Aw, ali dong. Apo, kinigid akong mahatag ni mo. Unsa man la? Espesyal na nga regalo, powers na. Isulod na si mong baba. Una buang ang ubang apo kay mga yuta ang pangatang niya. Ako an. Sige na, isulod na si mong baba. Unsa may nuuni? Sige na, aron makalupad ka bisan asa. Tikoy. Sige na dong, Rickmar. Utok may nuuni. Sige na, madili. Yung ka magmahaya ka na kayo. Powers, maglupad-lupad na ka. Wala mo diya para ako na. Kung sa'yo pa ako, isulod na si mong baba. Tikoy. Hoy! Hoy, Kwan. Amang kagi ka ng 500. Hindi na bang moto bago? Gikawat ani mo rin, Kwan. Hoy, dabag ako ba? Bati man bukig batasan akong gikuan ni. Bisa nagbatik batasan imo ning kwarta. Sure ko ang tag-iya na, maot siguro kay dagway kay kumuot man kanang kwarta ha. Maot og dagway no. Pero bisig maot og dagway dili mo ko kwarta Rikmar. Ibalik na sa tag-iya. Ibalik na sa tag-iya ba? Pero sa kuha ni mo hatag, ikaw hatag na dito. Si mo man ang pitakan ako gikuha. Ha, kabuang nimo so ako na batik batasan maot og dagway. Ha? Maot kog dagway, Rikmar. Maot kog dagway. Ikaw rin giingon. Ngano ni tanda mo po kanina? Bagon man ka ron. What's up guys? Ako may humble akong iPhone. Diba? Sa ako rin pag-content. Ang ako ba advice mahatag sa mga maghimo pag mga content. Taga-adlaw yung mag-content sa kaadlaw, kalima, ano ba? Iyon ikaduha. Ila? Hoy, ang bilis po na amawa ka. Padulong na bang mga pulis na pagkarang-karang. Ikaduha, ayaw patulin yung mga buzzer. Katong nanawag, buzzer. Isurayahan ko yung mga bad words. Sakit biya, pero di na ako pansinon. Kato lang. Una, mag-content mong daghan. Then ikaduha, ayaw patulin ang mga buzzer. Sige na, sinato ko'y action. Ma, tanaw ma, tang video. Unsa man guna? Unsa man Rikmar langgam? Oh, agila man na ma. Batog siya. 1 million likes. Dayan, kami na anak. Buhaton na to na eh. Buhaton, sa may gamitan mo manok. Ikaw, lupad. Unsa ilupad? Buntag sa'yo, palaparan ko na mo. Luklong ko man ang ulo mo noon. 1 million likes. Ang views na siguro sa mga 50 million. Yeah, i-convert na siya. Ang earnings na sa mga 6 mil. Ismail? Ano? 5 mil mo, 5 mil ako ah. Wala ka. Oh, sige, dali mo na to ha. Mas pasan na mo. Mas pasan naglupad yung diri ka batog. Videohan ka. Sige. Bijuin ka raw nga. Sige. Hunat ako. Yeah. Sige ma, diri batog ma. Ay, wak. Ay, igo gyud. Lagi po sa malimukol. Wak man to. Mama man ako to. Ano pud buntag ni mo gipalupad yung mama? Okay, class, paminaway niyo mga grado ha. Kang May, 87. Ma'am, thank you Kang ma'am. Jen kay 85. Ma'am, thank you, ma'am. 85. Kang Luigi kay 90. Ma'am, thank you kay ma'am. Wow, 90. Grabe 90 man. Kang Clifford kay 95. 95. Clifford 95. Basic. Kang Dexter 83. Kaplak Grabe, 83 ba niya? kapnak. Rikmar 80. Hoy, 80. Thank you. 80 ka Rikmar? Ano naka-80 man siya sa isang semana? Ikaduha man siya maskwila. Gani mo kating pag yun. Rikmar 55 man imo ha. 55. Imong grado 55. Ano ka 80? Anak ko Rikmar 80. Imo salina na 80. Yaks. Ang kagikan Naluda na ay. Manigikan. Nangawat na pa siguro na siya manok ba? Gani, bantog ra day baho king 80 ganina. Mama, mangiwalong ko ng 55 mamoy. Sige, 56 na lang. Ano sa mga 56 ay? Isa ra gipuno. Pila man gusto nimo dai? Ano 75? Si 25 hilam dia sa isa ka bulan ikalima ra mo kay muskwila. Ug nay amoton di pa jud ka mabayad. Di mo maluoy sa kuha. Maluoy bahala ka diha. Man ka. Buang-buang man mga ilid na lumay mabuhat sa kinabuhi ng mga amaw. Ako may gikidnap noon. Hoy! Go back Earth! Ako! Go back Earth! Come Earth! Ito? Oh, back ko dito. Go back ko dito Earth. Ta? Nasa? Antok tuga ako lagi. Ha? Chicken here? Chicken? Ano? Oh, good! Chicken?
Okay, no, go back. Here. Stay. Okay. Tara to sa purma sa manok na gabi.